Yo. Stay. Atay. Uy, record po dyan. Makabalos ng kunin mo. Uy, ligo na. Shhh. Ligo na ba? Uy, ligo na. Dili. 35 pa man. Ano day? Ligo na. 40. Extend pa dyan ka. 40 na. 40 na. Dili. Ligo ay. Kurti na, dali na. Pagdili ka niya. Bangon, teka lang. Bago. Pinadala sa bago. Yung extend pa dyan ang tulong niya. Yung maliit. Tabong naman. Uy! Ligo na ba? Ligo na. Ligo na ba? Ligo na. 50 na oy. 11:50 na. Dali. Alam mo. Ano yung alarm? Uy, matay. Alarm na. Alarm na. Pepe. Alarm na. Pepe. Hindi kape. Wala may kape. Uy! Alas 11 na. Tubig ko. Ang sumbag ko na. Teka man. Tubig. Bugnaw kayo. Bugnaw kayo. Bugnaw kayo ba? Bugnaw kayo. Tara, inom tubig. Kita. Sana no? Hindi palong. Na uy, man.
to. Kubalik ka na sa puton kang imo. What's up guys? Makabalos na dyan ko. Makabalos na dyan ko. Prank mo tayo ko niya. Kiprank sa ko niya. It's the one and only Eagle Double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E.